kauban guys. So natin prank karon. And then ako ang kauban karon guys is wala pa siya. So wala pa siya sa labas. Muna karon nakabitan niyo guys kanong plakadong kakado ako make-up karon. Ay of course dili lang patalbog guys kasi makaingon siya mga dili tahon mo make-up something like that. Ako introduce ang ako ang guest karon. Lain kundi si Ubin Kabayo ang pagkasimulan. Ang pakinggan. So siya na to ang guest karon guys. And I'm sure nakabalo na mga pinsan siya no. Kaya itong latest vlog lang na ako no. So nasa dito sa whispering challenge. Ito na to siya and 3, 2, 1. So, ayan na guys. So, sugdan na nato siya. So, magamit taog kanang, kasi tawag ani, oy, nagban. Ibutan na to siyang ulo kay para dili daw masagasaan ang ihang naw. Kapangit og book ani, mura nga baby shark. So, ayan siya guys. So, first time na ako nga magamit ko og mga makeup para sa iyaha. And then, first time na ako mag-surgery. Oh, bino ako. Operahan ng bayutan ni. Okay, first ako button is magamit ta og Careline. Baliktad. Careline BB Cream Whitening Nude. So, yun siya guys. So, yun siya. May mga kapapakan siya. So, puti ni siya. I'm sure maputi ni. Sige, ngisi. Ano make up pa na mag-ngisi? Wow, kita siguro mag-make up guys na mag-ngisi-ngisi. Matulog na untang babae dahil. Ang bayot dahil. Look up. Look up sa taas ng bird. Look up na sa ubos. So, ayan siya guys. So, na-apply na ako ang cream sa iyahang now. Nude siya guys. Nude is Careline powder. So, ayan siya guys. So, natural lang siya kay oil control face powder. Sugdan na to siya sa iyahang now na marag kubal. Ayan mga mga niya na surprise gani na siya. So natapos na rin. So listen up siya pagkatawag sa amin kay. Of course, kailangan na to nga ma-surprise siya sa iyang beauty. So next na to nga buhaton guys isa kilay. Buhaton na. And then nagamit ko og Anastasia Beverly Hills. So ang color niya guys is ash brown. Ready na ka? Ginawa dara oy, palihog lang. Hindi mo kamusta ko ya oy. Lain na kami sukat-sukat sa imong kinabuhi din. Hoy, tubag diha. Lain na bakas mo. Sukat-sukat sa imong kinabuhi dai. Wala siya nakasun dai. Wala siya kakolor may bro dai. Ito na siya butangan og formalin. Ay dili. Og eyebrows. Yes, man na ma-appreciate niya kung saan iyang beauty di ay, di ba? Di ba? So kung nakita niyo sa akong kilay ron guys, so muna siya akong di-apply kang ubin ka ng kilay, di ba? Di ba? So muna siya akong kilay akong gani. Na nakakaplakadong imong kilay dahil paligid lang dahil maulaw na ang si Maha Salvador, si Kim Cho, si Pia Wurtzbach, si kilay dahil. So, pag sa kakilid guys, dapat drop it like it's hot siya, no? So, yun siya guys, ang sa kakilid, diba? Mamura mang kag hangal dahil. Maganda ka girl. And then, natapos na tayo sa kanyang kilay guys. So, pakpak sa abin kaya nahuman na to ang kilay. Diba? Next is magamit na po ito concealer sa iyahang mata.
Ay, kilay. So, para, murag ko, ano, highlight iyang kilay. So, ayan siya. We're having concealer. We're having a concealer. Matulog niya siya. Okay. Of course, maghulat na siya kung sa ikatingog niya sa iyang final look. Final look. Final look. Tapos kaya ang ginahulaan sa final look. And then next na po nato guys is yung eyeshadow. Yes, eyeshadow. So we have AV Advanced Unicover. Yes, 12 color eyeshadow guys. So no jud akong ginagamit guys. Ayun siya gawin raha. Dapat mag-conduct sa girl. Karon guys, gimik up na nako siya and then naghulat na mi sa lungon. Ayun siya guys. Babalik ka dahil mag... Busy bin, baru magkagibitok. As in, daghan ako ginamake upan guys, classmate na ako, katong nag-GS prom me. So na nagpa-makeup ato. Smile, 1, 2, 3, smile. You girl, ang ganda-ganda mo. The way Makeup, oy, palihog lang. Magets ko sa eyeshadow. Saan man ako yun? Kamusta ba? So next guys, is butangan na nato siya o nose line. So yun siya, nose line. So yan, ay kanila itong gamiton sa kamot ng kapag dili ka siya mukhatag para mas plakadong-plakado po diyang ilong, no? What? What the fuck? So alam niyo naman, di ka siya matangkad yung ilong. Matangkad. Matangos ang kanyang ilong. Gahot. Okay, putangan na to siya kanang. And next na to nga pagkabuhaton is mascara, hairline. Hindi na to siya kailangan magbutang pa o ganang. Kita ka sa kung nga siya gusto daw siya ginani, pilo ka daw. Kay taas daw ka, ayaw niya na ako na. Wadi na ka magpilo ka, kay taas naman kagpilo. Taas na pilok na ako. Ano siya? Hala ka, taas na kagpilok. Wonderful presentation. Try lang. The next guys is hindi na to siya og lipstick. Hala, nag-lipstick ka? Wala. Wala. So, taro nga ba? Lisod ba yung makeup ha? Basin ka. Hello, baby girl. Hello. In fairness sa kanya guys, is bagay sa kanya yung lipstick. Ayaw lagi ko ano. Wow. Ganda ka te. Oh, mura makag-train to bisan guys. And next is kani. Ibutang na to sa iyahang mata. Itong kabugnaw-bugnaw, anak. Gawagan, big na, big na. Agay na. Magagtimos. Anak. O siyang timos. Ganda. Ayan guys, natapos na rin ang ating make-ups. Make-ups, diba na ba? Make-up pang ubing guys. Ayan na siya guys, so ready. In 3, 2, 1. I know I'm just
Yung ganda niya, guys. So, muna siya ang final makeup ni Bin. So, anong masasabi mo, Bin? Uy, gwapa! Ang gamit kaya ako make-up. Ako na dito. Bastos ka. I-check na ko din mo. Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high. Walang iba na. Angry Birds. Anong masasabi mo, Ben? Paano mo ma-appreciate yung make-up Wow, ang ko? ganda ka. Siya, guys. Maot ko. Ay, nga So, actually, guys, nakabantay na siya kaganina, guys. Guys, ito siyang tanong sa kamera. Kung gitabunan ang kamera pa, dili nyo nakitaan. Yung kilay mo, girl, is ka ng Angry Birds. Of course, achieve ato ang prank, no? Bisig happy pa tama sakpan, no? Ipa. So, laban. That's it, pansit. At tatapos na rin tayo. Please follow all my social media accounts here. Ayun siya, guys. So, nasa ibaba, guys. Kung makikita ninyo, kung may mata naman kayo, please don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell to be updated to my latest video. Thank you, guys, and see you to my next video. Bye-bye! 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 Mwah! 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 Mwah!